Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. 来週は2人で日本に帰ります。 Mama ulit na miss na si Mana sa Japan. No, kinala makontak na ko si Mama. Oh, may nanawag. Si Mama. Hello? Ma? Hello, Natsumi. Salamat ka na to pagdayon nimo. Mupo na lang ang atong oras. Migamit lang ko sa cellphone sa atong silingan. Mausa may nahitabo ninyo diha sa Japan. Ngano dili naman musugod si Papang magsulti ta. Natsumi, ayaw pagkumpiyansa ni Ichiro. May tao siyang gisuhulan pagpaniid nimo o sa pagpangita ni Fernan. Unasa? Mao ka na ang akong nahibawan, anak. Nakita na ko si Hiroshi ug si Ichiro nga nagsulti sa cellphone ug mao ka na ang akong napati sa imong amahan. Gisu niya si Ichiro nga ipapangita si Fernan. Unasa? Pero ngano man ma? Wa ko mahibaw sa plano sa imong amahan at Sumi. Pero nahadlok ko. Ma, Anak, ihatag ko na nimo ang tibuok na akong pagtugot. saon sa ma? Buhata ang tanan nga dili ka na makapauli diri sa Japan. Ma, Ipadana ko nimo ang akong tinigom. Ibutang ni ko sa kabangko nga safe ug ikaw na bahala ini. yes ma. Ayaw ka bala ka ma. Mayuta na ta diri sa Pilipinas. Nakapalit na ko. Maayo noon. Pero ayaw kayo pagsalig sa mga tao sa imong palibot diha, anak. Yes ma. Pero ikaw ma. Ayaw na ko kunahunaan at Sumi. Mas makaayo nimo kung naa ko sa duol sa imong amahan. Mas duol ko sa imong amahan. Mas mahibaw ko sa iyang mga plano. May mo naman tingali nga makigbuwag ka ni Papa. Nakaila ko sa imong amahan at Sumi. Dili mahitabong buhian ko niya. Busa ikaw, kutong sa mahimo, pangitag paagi nga makalingkawas ka kang Ichiro. Ma, Anak, sorry. Sorry nga baon yung nahimo ni mong kinabuhi. Sorry yun kaayo. no, wa kay sama. Ayaw ka bala ka. Kuhaon ta ka ma. Mag-ubag ta diri sa Pilipinas. Ang imong kaugalingon na lang ang unahan at Sumi. Sige, ayaw na panawag dere. Ako na ang manawag nimo. Sige ma. Pag-amping, anak. Yes ma, mag-amping ko. Diyan at Sumi. Jane. Na, itungas na si Ma'am Natsumi sa bibaw. Pero may kasulti man siya sa cellphone bay. Kinasama ka to? Ano ako may sigihan ni mong pangutana? Nga kita man nagatubang din eh. Aw lain siya magkaigbato ako ipangutanon bay. Nga, lami kayo ipangutana ko. Matuhog na tayo. Idunop ko sa iyong buhaton ugma. Sige na. Ikaw na. Biyahin ko din eh. Ikay may matug ya. Ako pabiyaon mo din eh. Maginoktok pa ko din eh. Ay na. Adi pa ka matug, may hinuktok pa ka. Okay, pag hinuktok ya. Kay magnuhul ako diskarte ugma. Ala ni Ma'am Natsumi. Pero ko. Sungka! Ayaw nagpanguyab ni Natsumi ha. Pero nga naman bay. Wa pa mahumatog tigi. Nahuman na. Sino man na? Mura mo nagsiti palabra si noon. Natapos na. Ako na ang gipili ni Ma'am Natsumi. Mamuparog niyang bana. Usa! Tikasal mo ka bay? Kasan. Ano ulit tabo mo na bay? Ano pagreklamo di ay? Angay pagay ka magpasalamat na ako. Na ako ang gipili. Dili ikay mapatay anang hapon nga. Kana si Ichiro. Na iyang pamanunon. Kung dili ako. Ha? Nagtuo ka ng komedya si Ma'am Natsumi sa iyang pagpangutana di animo? Kung unsa imong buhaton, kung ikay iyang pilion, og masakpan mo ni Sir Ichiro? Aw, pat yun tingali ko. Onya, gusto kang mapatay sa hapon? Oh, dili. Pero, pasimig ihatag lang sa sapon na kusman na tsumi. O yan ang paminaw ha. Lahig barugana ng mga tawana, Erning. Kadaghanan ana nila, dili gustong yatakan sa ilang katungod. Og labaw sa tanan, dili na sila gustong ilugan. Ha? O niya, ikaw, anong misugal mo ka? Ako na ng problema. Oh, nanawag siya. Sige na. Lakaw na. Biyahe na mi. Sige na. Kunahin ko din eh. Lakaw na. Oh, ingon bitaw ko, kumlakaw na ko. Ako'y. Tubagain taon, Rolando. Hello. Anong nawag man ka? Aso sir diha? Salamat sa concern. Siya tuyo. Nagasulti na mi si Mama.
O kinahanglang mahibaw ka ini. Sa na? Gisugo sa akong amahan si Ichiro sa pagpanuhol og tawo nga mangita sa imong uyuan ni Noy Fernan. Unsa? Og nahibaw ko nga dili ni maayong balita. May gilalisan gyud ang akong amahang hapon og si mama dito sa Japan nga apil si Noy Fernan. Maayo kay wa ka mulaban sa mga amahan. Wa ka makaila sa akong amahan. Lahi siya kun masuko. Naibaw ko sa kinaiyan ninyong mga hapon. Mailang kay mo mangilog, pero di mo gustong ilugan. Mubalik na ba sa taana nga conflict? So may gusto nimo akong buhaton, ma'am. Sultihilan si Noy Fernan sa akong gisulti karon. Og ingna siya nga sorry. Okay, sige. Ora na. Maura, og salamat. Paabutan na lang ang akong tawag ugma. Rolando, ikaw na ba ka na? O, tiyo, ako. Nagabian ka man? Nalingaw lang ko pangis gawas tiyo. Ato ulit tiyo. May dautang kong balita nimo. Bahin sa unsa man na? Bahin sa ama ni Natsumi. Ang hapon. Ngano? Unsa may problema sa amahan ni Natsume? Ni abis sa Pilipinas? Miapas pa siya sa iyang anak din eh? Wa. Pero, nanugo ni Ichiro. Papangita ka. Unsa? Mao ka nang gisulti ni Natsumi tiyo. Kung nabalakang iyang inahan, siya yung naibawaan ka ron. Papangita ka siya bana. Ngano man? Aron patyon ko. Ambot tiyo. Pero, mas mayo tingali nga, di lang kita mo kumpiyansa. Wa na ko gikadlukan karon Rolando. Mayo tingali nga, mubalhin ka lang una og tapit tiyo. Kanabang layo din eh. Dili Rolando. Wa na ko'y kabalhinan. Napalit na itong yuta sa bukid. Busa, anhi ko din magpaabot kung kinsa man ang demonyo nga nangita na ko. Ug akong dawaton kung unsa may ilang buhaton ako. Tiyo, Tiguan ako. Wa na ko'y gipaabot gawas sa pagsudya na lang sa salpahis nga balya. Busa bahala na kung usaon ko sa mga demonyo. Tiyo Fernan. Ay! Ang sa'yo makang nagpaso-paso din sa gawas, pay. Wala bay. Doon na lang ko'y gipaabot nga tawag. Nahibaw na ko. Nagpaabot ka sa tawag ni Ma'am Natsumi, no? Wa. May galanta lang ko sa palibot. Bay, tinuod ba yun nga ikaw na ang gipili? Pagsigig drama di ko Erning. Kapoy ba ni Moy? Kalimti na si Ma'am Natsumi. Kaya ako nakaroon ang pasan sa kukuyaw. Nga imuntang pasanon. Aw, ang mahitabo muapil na lang kong pasaan si mong kalbaryo. Sa? Hoy, Erning. Ibutang gid mo sa peligro ang imong kinabuhi. Imo lang gibuhat tungod ako, bay. Busa ako sa buhaton ang pag-alalay nimo tungod sa nimo. Salamat na lang, do. Pero ako ning kinabuhi. Busa. Ako ning trabahoon. Nga ko ra. Bay, tara, naitaw nga naghangad-hangad diri. Dinili ka bay. Pao na tingali ni ang sinuhulan sapon. Unsa? Unsa'y sinuhulan sa po? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!